Sa ganahan mo, kamangon ka sa hayag o kamangon ka sa ngit-ngit? Kamangon ka sa ngit-ngit. Kung sa ngit-ngit ka, sa taas or sa ubos? Siyempre sa taas. Dol, ano sa'yo pangalan na to, Dol? Ay, panabos sa mong. Ipakita sa mong kaanyag ba? Ha? Hana. Hana. Taga-asa si Hana. Tagalinamon. Kamangon sa hayag o kamangon sa ngit-ngit? Asa magana? Ano to? Kamangon sa hayag o kamangon sa ngit-ngit? Ngit-ngit. Yeah, boy. Ay, ganahan kag ngit-ngit nocturnal di ka din. Para way makita. Wala may makita. Ay, so karon ngit-ngit man. Dagan magpakamang ka. Dili lang. Ano lang. Nag-cut na kasi mong grass. Ha? Nag-cut na kasi mong grass. Gago! Unsa? Nag-cut na kasi mong grass. Sorry. Dol, ano sa'yo pangalan na to, Dol? Iza. Taga-asa man ka? Tagalinamon. Dali naman. Kamangon sa hayag o kamangon sa ngit-ngit? Kamangon sa ngit-ngit. Sa ngit-ngit yun, sa ngit-ngit. Ang pangutan, ang ano? Makita. Dili makita ba sa ngit-ngit? Oh. Ano yung Kaya kung sa ngit-ngit, no, kanang dako kay kag maliyok sa ngit-ngit. ako kay Tagagi. Bisan unsa pwede nimo buhaton. Oh. Wala. Kung sa ngit-ngit, asa man kaganan? Mupatong ay sa taas or sa ubos? Secret. Hoy, wala secret dire. Asa man sa taas o ubos? Sa ubos lang sabi ko sa taas. Mayo. Ang pangutana, nag-cut na kasi mong grass. Ha? Nag-cut na kasi mong grass. Of course. Dol, ano siya pangalan na to, Dol? Mayet. Nag-asawan ka, Mayet. Nagasamboron. Kasi ganahan mo, kamangon ka sa hayag o kamangon ka sa ngit-ngit? Kamangon ko sa git-git. Ngit-ngit. Nga naman sa ngit-ngit man? Kaya ano ka na? Light off mo gud ko. Let off ka. Alo, ganahan din ka wala makita sa inyo. Wala, syempre. Karong gabi man, dahil mo kamang si mga. Pero wala. Pero magpakamang ka. Pwede sabot. Alam ni Pinsa. Ya, murag karong gabi na murag na chance. Pero depende sa sabot. O gani. Karong adlaw nagkat ka sa mong grass. Sa mong grass nagkat ka ra. Wala. Asa naman gatas ah? Ha? Asa na gatas ka? Agapan ako. Siguro mo na mo taas. Ha? Dili ra kayo taas. Dili ba? Dol, ano sa'yo pangalan na to, Dol? Melaine Jane. Nag-asa man ka? Nagamagoong. Asa may ganahan mo? Kamangon sa hayag o kamangon sa ngit-ngit? Asa man na sa doon? Dito tas kamangon sa ngit-ngit. Yeah, boy. Ngit-ngit. Ngit-ngit. Nanong sa ngit-ngit man? Ay ka para Asa man? Para wala makita ba? ala, way makita. Dabi ngit-ngit man ron. Wala makita ron. Siguro. Ala, magpakamang na ka ron. Ay. Nagputol na kasi mong grass. Unsa? Nagputol na kasi mong grass. Unsa balik sa? Nagputol na kasi mong grass. Speechless. Nagputol wala pa. Ganina. Ayun, ganina, bago pa. Dol, ano siya pangalan to, Dol? Kayla. Nag-asa man ka? Magoong. Sa ganahan mo, kamangon ka sa hayag o kamangon ka sa ngit-ngit? Kamangon ka sa ngit-ngit. Nga sa ngit-ngit man? Wala lang. Ay, ako na lang. Pag sa ngit-ngit, kanang walay makakita sa ngit-ngit. Ana. Yeah, boy. Introvert ang ko. Ay, introvert. Introvert daw siya.
Kung sa ngit-ngit ka, sa taas or sa ubos? Siyempre sa taas, ay kanan, good. Alam niyo na, double dip. Double-dick. Karong gabi yun na, nag-cut kasi mong grass. Sige, gusto naman shoutout. Shout out sa Team Lakwachera. Hi! Yeah, shoutout. Shoutout ko sa mga classmate nga natin rin nga galay-lay na may tapok. Yeah, shoutout. Alam nga, tapok niyo, shoutout sila diyan. Nakasala Shoutout na sa mga kasabay sa mga classmate ng mga web sa mga classmate. Yeah, shoutout. Shoutout ko sa mga marites dira. Shoutout sa Magong. Ay! Yeah, shoutout. Yo, sa dili pa ni mahuman ang video. Shoutout ko sa mga tanan kapulisan diri sa Iligan City. Kabalo na mo kung kinsa mo, shoutout sa inyo ma'am and sir. Sa tanan-tanan, shoutout sa inyo. Og sa akong kauban diri, mga vloggers ni siya, tapos mamintika yapon. So, shoutout ba isa gusto mo shoutout. Shoutout ng page RB Alhas. Yeah, ikaw shoutout. Follow sa akong page, Jory MTV. Og shout out sa akong mga plastic friends ya. Yeah, shoutout sa inyo. Og sa gusto mo pa shoutout, comment below. And don't forget to like, share, follow. Daghang salamat.